rides na padung takaron sa Marz Valley Nature's Park diri sa Bugo, Cebu. Kita na to no, mga ATVs no? Mga riders ATVs no? Pasaka na sila wapaw. Hey, Marz Valley ATV and Carabao Adventure Kids. ATV to pila ang kwan? Solo 300 o may backseat siya 400. Huwag na i-backseat 400. Niya sa Carabao ride. Kaya ang adult, ang mga bata 150. Okay, karon so na sa Marz Valley. Siya ang suot sa Marz Valley. Ako ito na naman. Where man? Mickey Mouse. Okay, masulta sa ilahang mini zoo. Grass up. Crosswalk. Oh wow. Ah. Dia rasa wak. Tadi, nah, kan, steady lang ka dyan, steady lang ka, steady. Ang aon. Focus ka, focus. Ang focus card. Makaki. Long tail, no? Uy, wak mo ko'y dasaging. Uy, wak ko pa dasaging na. No? Kamuran doon dire. Na. Kamuran doon dire. Ay, imo niya ni ilogon. Allah. Imo niya ni ilogon, suko ka. Isa may mong ganahan. Okay, mag-dine in pa. Dine in. So, manay lang dining restaurant. Wow! That's nice. Uwikan gamay.
Tuyok na sila. Okay. Tuyok sila. Kedua. Kedua karot. Okay. Oh, thank you, Marz Valley. Kung gusto mo ATV riding and Carabao riding, sorry mo diri sa Marz Valley Nature's Park, Bugo, Cebu.